The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 2:16, for who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Philippians 2:5, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Isaiah 55:8 and 9, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. This is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins. Matthew 26:28. Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God set forth as a propitiation by his blood through faith, to demonstrate his righteousness, because in his forbearance God has passed over the sins that were previously committed, to demonstrate at the present time his righteousness, that he might be just and the justifier of the one who has faith in Jesus. Romans 3:24-26. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make atonement for your souls, for it is the blood that makes atonement for the soul. Leviticus 17:11. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, cleanse your conscience from dead works to serve the living God? Hebrews 9:14. God demonstrates his own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us. Much more then, having now been justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. For if when we were enemies we were reconciled to God through the death of his Son, much more, having been reconciled, we shall be saved by his life. Romans 5:8-10. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kalag, gikinahanglan kining atong buhaton aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. We have to confess, name all our sins directly and privately to God the Father. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you're facing is not naming your sins, but faith in Christ. Kay ang Acts 16:31 nagaingon man, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining layon sa mga higayon, nga di mo kaming
gahinan ining panahon na aron kami makapadayon sa pag tuon sa imong kamatuoran. Salamat o Dios na among kinabuhi nga among ilugwayan pa. Buhi pa kami nini nga among lawas, kumikan lamang kini sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pagani panat tungod kay ang imong plano nagalihok pa man sa among kinabuhi. Salamat ning tanan o Dios. Nini among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami karon. Lamdagi kami pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, fellow believers, welcome once again. Nini nga atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. And we are still studying a lesson which is entitled The Unfailing Love of God. Ang dili gyud mapakyas nga gugma sa Dios. Okay, review. Kagahapon natong gisgutan ang may tungod ni ining labihan kadako nga gugma sa Dios alang sa tao. Although ang tao dili gyud niya masabtan o hubad or grasp ang Dios, he can never completely define or grasp God. Ang Dios nagapadayag sa iyang kaugalingon nganhi kanatong mga katawhan in a limited way, can comprehend His person and nature. Limitado lang atong pagpanabot niini. Pansa kinatibukan gyud, di gyud ato matugkad. So, ang tao derives true understanding bahin sa Dios gikan sa pagpanayag sa Dios. Ang iyang self-revelation diha sa Biblia. Ang Biblia nagapadayag nga ang Dios Espiritu o pneuma, mo kana sa Grigong pulong, John 4:24. Ang Dios immaterial. Ang iyang the essential being is spiritual entity. Ang Grigong pulong, pneuma, nagkahulugan kini og gininhawa. Og kini dili gyud makita apan tinuod real. God is therefore invisible but real. Now, of course, atong isugutan ang tulo ka persona sa Dios. Tulo man siya. Indivisible God exists in three separate and distinct persons. Kaya ang pulong nga Trinidad gigamit kini excuse me to express three persons in one Godhead. Tulo. Mao kini ang doktrina sa 3 in 1. Tulo sa usa. Tulo ka persona apan usa lamang ka Dios. One God in three divine persons. Now kini bahin naman kini sa Trinidad. O kini mao ang pagpadayag sa Dios nga siya three persons in one Godhead. O diya sa Trinidad, kini silang tulo, co-equal, co-infinite, co-eternal, kini silang mga persona with one essence. Usa lang yun ka kinaiya. Ang Diyos nga mahan, ang Diyos nga anak, ug ang Diyos Espiritu Santo. Now, ang Diyos, sa ito na giningon kagahapon, sa ito pagtuon nini, nagapadayag siya siyang kaugalingon. O ato mang tunan ang bahin sa pagkaana ay Diyos. That there is God. God exists. O niya ang sunod nini, mao nga siya magapadayag siyang kaugalingon. Kay siya buhi, tinuod, anaa ang Diyos. Okay? Sa kaniyang wala pang tanan sa eternidad. From eternity past to eternity future, walay limite ang Diyos. So, God exists. Sunod,
siya nagapadayag siyang kaugalingon. Ug sa iyang pagpadayag siyang kaugalingon, iya kining gibuhat or he manifests himself, reveals himself with sense. He makes sense. Ana siya ay unsa kanang sa pagbinisayan ini. He makes sense. Na siya ay kaundanon. Okay? Undanon man ang Diyos. So, mao kana nga he makes sense. Unya ang sunod nga ana siya plano. Okay? O ang tumong, ang object ni mong plano ikaw nga nagpaminaw ni ini. You may be a believer or unbeliever. O kay ikaw man ang object, ikaw man ang tumong ni mong plano din, nanginahanglan nga imong paminawan. You owe God a hearing. Mo niya itong gisugutan kagahapon. Now, ato usab nga gisgutan ang napulo ka mga kinaiya sa Dios. Okay? Napulo. The attributes of God's essence. Ang nag-unag yun ni ang iyang sovereignty. Ang iyang pagkamakagagahom sa katanan. O niya ang sunod ni mao ang iyang hingpit nga pagkamatarong. Ang sunod, ang iyang hingpit nga hustisya. Sunod, ang iyang gugma. Hingpit kining tanan. Ang iyang gugma, o niya ang iyang kinabuhing dayon. Kinabuhing wala na katapusan. O ang sunod ni ang iyang pagka labaw nga makagagahom sa katanan, pagka omnipotence. Okay, ang sunod ni ang iyang omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. O sundan kini sa iyang pagkaana sa tanang dapit. His omnipresence. O niya sunod, ang iyang dili na gyud mausab. He never changes. He is the same yesterday, today, and forever. Mao ka ng Diyos. O ang ikanapo na siya lamang ang kamatuoran. He is the only truth. The absolute truth. So, tulo ni ining attributes nga atong gihisgutan. Ana siya giingon nga specific relevance ni bahin sa atong pagtuon bahin ini. God determined that He would deal with sinful man pinagi sa iyang gugma in coordination with His righteousness and justice. So, mao kini ang mga kinaiya sa Dios o nga atong timan-an nga kining tanan niya nga mga iyang mga kinaiya pulos kini hingpit wala gyud kulang way sobra ug mao kini atong gitun-an ang bahin ni inig dili gyud mapakyas nga gugma sa Dios. Kung malikon nga God deals with mankind through His unfailing love. Mao na nga tingali mangutana ang uban nga nagdungog ni ini nga unsaon man paghigugma sa Dios kanato mga tao nga mga magkasasala man kita. Na okay, tinuod. Dili gyud makahigugma ang Dios sa dili unsa kanang walay pagkasibo, walay pagkatakdo. Ang mankind is sinful. Mga magkasasala kita. Ug tanawa, nagkalahi siya, nagkaatbang. Ang tao, dili hingpit. Ang panang Diyos, hingpit. Okay? Ug unsaon naman niya paghigugma niya ng tao nga dili man hingpit ug dili pod matarong. You see? So, God's love works in mankind sa diha nga ang tao, okay, ato na lang hisgutan ang tao representing mankind. Ang tao
mo pasibo, mo patakdo, o kanang mo pauyon siya sa unsay kabubuton sa Dios. Namo ni nga itong itunan ng pulong sa Dios. Aron kita makasibo, makatakdo, makauyon. Aron kita higugmaon sa Dios. Ang iyang gugma na muliyok inay ang iyang hustisya. Kaya timan na to, ang iyang duha ka kinaiya, hustisya o gugma, magpuli-puli ni kinisya pag duol ngadto sa tao. Sa diha nga ang tao mupauyon sa hustisya sa Dios din. Ang gugma sa Dios mo ay mo abanti. Apan sa diha nga musupil, musupak, o di manumbaling ang tao sa kabubuton sa Dios din, muatras ang iyang gugma sa Dios o moabante na usabang hustisya. Mao kana ang lihok sa duha ka mga attribute sa Dios. Nganhi kanatong tao. Busa, ang Dios himo siya sa plano nga ang tao mahibalik ngadto kaniya. Kaya ang labing klaro sa ato nagitunan sa kaniadto mga past lessons nga ang tao nahimulag magyud sa Dios. Hingpit gyud ang iyang pagkahimulag. Gumikan itong gibuhat sa una itong ginikanan. Pagsupil sa kabubuton sa Dios. Kung sa may ilang gisupil, kabubuton sa Dios nga dili pakanon ang tao ngadtong bungas pagka ila sa mayo ug dautan. Mao man to'y gidili sa Dios. Apan may supak man sila gumikan sa ilang paggamit sa ilang kabubuton. So mao kadto nga tungod silang pagsupil, karon may atras na ang gugma sa Dios. Unsa na may hingabante ang iyang hustisya. So gipapahawa ang tao gikan sa paraiso. Og gumikan niyadtong hitabuan nga naputol na ang relasyon sa tao gikan sa Dios. Giunsa hihimo ang plano sa Dios. Aron ang tao nga nahimulag na kaniya may balik ngadto kaniya. Mao kadtong naghimo og conference o inon ta meeting ang tulo ka mga sakop sa Balaang Trinidad nga gidumala sa Dios Kamahan og diha ang Dios nga Anak og Dios Espiritu Santo sa ilang ingnon ta Eternal Life Conference. Ug mao tumingon ang Dios nga Amahan nga atong himo ang plano unsa may inyong ikasugyot mao to mitindog si Ginoong Jesucristo, the second person of the Trinity, mitindog siya mingog. Ako'y mo voluntaryo sa pagkamatay sa tao. Akong tumanon ang pagluwas kanila. Magpakamatay ko dito sa cross. Ug mao kadto. Mao to'y pagboluntaryo ang Ginoong Jesucristo. Ug ang Espiritu Santo sa mingon, ako pod manaog niya ng gamay planeta ug akong pasabton ng tao. Ako'y mo pa dayag, mo patinaw, mo paklaro, bahin nining kaluwasan nga itong itanyag sa tao. Nara niya iyang dawaton o iyang isalikway. Kinaman siya ay kabubuton. So, mo ka to. Ato lang i-fast forward, itong si Ginoong Jesucristo nga buhi nga pulong, nahimo siya nga unod. And the Word was made flesh. O dito miturok si Ginoong Jesucristo dito sa taguangkan ni Maria nga mao kadtoy gipili sa Dios nga mao'y mahimo nga inahan sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Sabta ginapagayo. Pagkatao, dili pagka-Dios. Kaya duha man ka kinaiya gidala ni Ginoong Jesucristo. Kinaiya nga Dios o kinaiya nga tao. So,
mo kadtong gitawag si Hesus Kristo nga the unique person of the entire universe. Tungod kay diha siya gitawag nato sa biblical term nga sa theology is hypostatic union. Duha ang iyang gidala. Kina iyang pagka-Dios o kina iyang pagkatao. So busa mo kadto lang pagkatao sa Ginoong Kristo. Dito sa pasungan siya matao. Dili sa usa ka palasyo, dili sa labihan dakong ospital, dili. Kadto nagpakita sa pagka mapaubsano niya. He was manifesting his being a model of humility. Si Ginoong Kristo. Miyan ni siya sa unang pagani, ingon nga servant. Kung mao kadto, itong i-fast forward nga, nahimo siya nga instrumento sa hibalik ka natong mga tao ngadto sa Dios. Siya ang nagpagkamatay, mibayad sa atong utang sa sala. Dito iyang yun ang iyang his precious blood to pay the penalty of sin sa tao. Magkanto nga higayon nga magsangyaw kita bahin sa mga balita sa kaluwasan. Ang Espiritu Santo, ang function niya mao ang pagpadayag, pagpaklaro, pagbutyag, pagpatinaw nga klaro og tataw ngadto sa tao. Anara sa tao mo dawat ba siya niya na o dili. Kaysa diha nga mo dawat ang tao sa maong kaluwasan nga gitanyag tubikan sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus ay ang pagpakamatay din ang tao maluwas. Mao na nga mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 klaro man nagaingon tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So when man accepts that offer, it's a gift. Gasa ka na. Sa Efeso 2, Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest any man should boast. Klaro kayo. Pinagi lang yun sa grasya. Atong gidawat si Ginoong Kristo sa atong pagtuo, pinagi sa grasya. So karon, kung ang tao mo sa likway, naibaw na buka. Unsay ang dangatan, paghukom. Hukman siya. So, believing in Christ, result, eternal life. But rejecting Christ, result, condemnation in the lake of fire. So, mo ka na, nga pilion ka na sa tao. Duha siya kapilian. He has two choices to make. Using his free will. Ang iyang kabuton. Na mo ka na nga labing mayroong danon kining mga butanga. Kami kalabutan kini sa atong dayo na nga pagkinabuhi. Eternal life or our future with God is assured by just putting our faith on the Lord Jesus Christ. Sa iyang gibuhat dito sa krus, pagpakamatay, pagbayad sa atong mga sala. Mao na nga, militok si Ginoong Kristo dito samtang nagbitay sa krus. O tetelestai nga nagpasabot na humana. It is finished. Unsa na human ang iyang misyon sa pagbayad sa atong mga sala. Okay? So mao kini ang atong this is just a review of what we have taken up. Kinahanglan nga atong labason kanunay. So ang nagalihok
nga mga kinaiya sa Dios samtang nagpanghitabo kadtong kaluwasan nga gihimo ni Jesucristo dito sa cross, ang iyang hustisya o iyang gugma. You see? Sa diha nga ang tao mo dawat, mo angkon, niadtong maong tanyag nga kaluwasan, ang gugma sa Dios mao'y mo abante. Pansa diha nga iyang isalikway, he rejects the offer of salvation, then mo atras ang gugma sa Dios o mo abante na po ang iyang hustisya. Okay? Kita nimo? Nakita ba nimo ang paglihok sa mga kinaiya sa Dios? Mahinungdanon kini magmutanga. Kay unsa mo kini atong basihanan sa ato na unyang pagkinabuhi sa hangtod na sa kangturan. You see, our eternal future is determined. Karon, samtang nagaginhawa pa ta, lakaw-lakaw pa ta nini kalibutan na. Okay? Samtang askil ba mong lawas diha? Lanti pa kasi mong pangunahuna. Ora ning panahuna nga imong himuon ang labing minungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Imagine, this will determine your eternal future. Buot ka bang magkinabuhi uban sa Dios dito sa langit hangtod, then dawata ang iyang gasa nga kaluwasan. Pansa diha nga imong isalikway, di nimo dawaton, then ang dangatan nimo mao ang unsa? Eternal condemnation in the lake of fire. Nga mao nang mitungha gyud ang prinsipyo kanunay nga ang tao produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Mao bitaw na uban natong mga higala mangutana sila. Ngano mang naa may modto sa impierno? Kung ikaw pangutano niya na, simple kayo ng pangutana, di ba? Ngano man nga naa may mga adto sa impierno? Sa itubag nimo. Naay mo adto sa impierno tungod sa ilang pagbuot. Ilang kabuton nga mo adto dito. Way labot ni si bisan kinsa sa ilang pag-adto dito. Sila mismo ang mabasol nga nung muadto sila. Kay ilang mo nagingon nga tinuyuan sa ilang buot. Tinuyuan nila nga muadto. Kaya wa man gyud mabasol nga ang tao muadto sa impierno. Siya ra yun mismo. Kita nimo? Man is answerable, responsible, and accountable for his decision. Mo bitaw ni nga. Kitang mga katawhan giyatagan ta sa Dios sa hingpit nga kabubuton. Perfect. Hingpit. Total freedom. So may pagsabot niya ng total freedom. Hingpit. Total yun. Ang imong kagawasan sa pagpili. Pili ka bang mudawat? O pili ka bang musalikway? You see? So, nakita nimo ako kabitong hatagan og murag hulagway nga ibutang nato diamond shape. Okay? Diamond shape. Diha sa kinatasan niya na tumoy na idako nga marka nga R. Okay? Correction, dili R. Ang kinatumyan niya na mao ang litra nga A nga nagrepresentar sa otoridad or authority. Ang imong volition is your authority. Gusto? Nakaron sa pusod niya na taliwa gyud niya na mao dako nga litra nga R. Responsibilidad. Okay? Kay ang V man sa ubos, dako kayo nga litra nga V.
volition. Okay? Mao na giingon sa Visayan kabubuton. Atong kabubuton, volition. Sa kinatumian sa taas, autoridad. Mao ni atong autoridad, ang atong kabubuton. Apan sa taliwa lagi diha, sentro yun, o sa iyang pusod yun yan, dakong litra nga responsibility. So, ako balikon, dito ibabaw, authority. Dias, pusod niya na, taliwa niya na, responsibility. Ug katong ubos nga litra nga V, kabubuton, volition sa in English. Kita niyo? Diamond shape na. Okay? Diamond shape, o niya sa ubos, litra nga V, volition. So, gyatagan taghingpit nga kagawasan. Pinagis itong otoridad, kay kita may magbuot. Mudawat mata, sa likway mata. So, mo na. Pagdawat nimo, pinagi sa imong volition, pagdawat nimo, you accept, then you are safe. Luwas ka. Hangtod magkinabuhi ka uban sa Diyos dito sa langit. Okay? Mao may imong kanang gihimuan og desisyon. Ang imong desisyon nagingon mudawat ko. Imagine, pagdawat lang. Na ba imong gibuhat na wala ba yun ay kalambihitas buhat. Works has nothing to do. Kaya ang imong pagtuo, di man na works. You see? Gikan man na sa imong kabubuton. Paingon ni mo, mudawat ko. Diha. Luwas ka. Unsa may gisulti diha sa John 3:36. 1:36. He who believes in the Son, Ginoong Jesucristo, he who believes in the Son has life. Na kay kinabuhi na yun. He who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abides on him. Ang kapungot, kalagot, of course, di man na kay sala nga kapungot, that is only pathism kana. So, aron ka makasabot lang yun nga sa diha nga imong isalikway si Ginoong Jesucristo, di ka magtuon niya, then the wrath of God abides in him. Kanang wrath of God yun noon, ang buti pasabot yun kung imong hubaron ka na sa original, ang buti pasabot, mao ka na hilinaw sa kalayo. Nga gitawag sa daghanan og impyerno. Kasabot ka. So, mao na ka na. Ang atong gisugutan, bahin kini sa kaluwasan. Mo kini apil na kini sa atong ipangisugutan nga may bahin sa mga kinaiya sa Dios. Most specifically sa iyang justisya o siyang gugma. You see? Kay ana man ito mailhi ang iyag yung kinaiya nga gugma o justisya. Magbanos-banos lagi kini sila. Kinaiya sa Dios. Nga atong bantayan kana sa diha nga may sipyat kita sa atong kinabuhing Kristohanon. But pasabot nga kita we miss the mark manigingon diha sa pulong sa Dios, then ang iyang justisya mo'y muhapak nganhi kanato, inon lang nato apan sa diha nga kita mo pa uyon sa iyang kabubuton, be obedient to his mandate, iyang mando, iyang kabubuton, atong tunan iyang pasidaan, mga pahimangno, iyang kabubuton, iyang mga pulong kintanan, then mo atras ang justisya mo hapak na pod mo padong
ang gugma sa Dios nga ni kanato. God's unfailing love. Mao kini ang atong pagtuki bahin ini ug ato pag ipadayon kining mga mahinungdanon kayo pagtuon sa pulong sa Dios, bahin gyud sa iyang kinaiya sa Dios ug unsa kining gugma sa Dios nga dili gyud mapakyas. Why pagkapakyas sa gugma sa Dios? Magapadayon kana ug ato kining ipadayon ug maayog sipyat sa sumpay nini ug magapadayon kita sa pagtuki bahin sa sumpay nini ug magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya, sa imong pag-uban kanamo, pagpatinaw kanamo sa imong mga kamaturan. Salamat o Dios sa imong balaang Espiritu Santo nga nagapadayag kanamo niini. Dili kami magasabot ning tanan o Dios kun wala ang pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Salamat o Dios ning tanang grasya nga dili kami takos. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong ug among ikadugang ang imong kamaturan nga napundo na dinhi sa among kalag. Nga mao lamang kini ang among mahulbot sa diha nga magatubang kami bisag unsang mga gumunhap o mga pagsulay sa kinabuhi. Salamat o Dios sa imong napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran nga imong gisangkap kanamo sa kaniadtong pagani ang tanan. Salamat sa kinabuhing imong panghilugwayan. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon ng among spiritual momentum. Salamat ng among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.